busog jud daan ni Ron. Renz, para na sa inyo ha, o kay Jana. Nya, tara na. Renz, ikaw wala dyan ha. Kaya ito sa raw dyan ha. Bibiya. Dyan ha, nakoy pagkaon dito. Bantay ka ha. Na, dito. Tara. Dyan na, nakoy surprise ay mo ha. Goy, unsa man na? Dyan na, tanaw sa likod. Ma! Jana! Malaaya ni mo oy. Pajud ka ni uli. Dako na kay kabag-uhan no. Limpyo na kay diri ma. Kuya, dami aja ganyan diri ka no. Ganiris no, inya tara na. Tara. Pero kuya, si Jana mo na oh. Oo, ato na to ta. Tara. Mingawa oy. Hala, sila bugoy mana. Dyan na! Uy, Goy, Renz! Goy, diri lagi mo nag-jogging. Dyan na, nindot magudre. Kinsa kay tagiya diri ha. Bitaw dyan na, kinsay tagiya diri. Amo man ni Renz, sad lang kayo kay wala na si mama. Dyan na, asa di yung mama? Bitaw dyan na, asa na yung mama? Nalagi sa abroad, ako ray gibilin diri. Goy, manggani na aka. Wala-wala gamay ang kamingaw. Ay, pag inana dyan na, malipay buta. Goy, pasensya na jud mo ha, kay di ta mo sa matagad karon. Kuya, tuyang Jana no, lunli kayo. Ganiris no. Kuya, gimingan na dyan na siyang mama ba? Gani Renz. Kuya, manguli na ang ta. May lingaw diri. Ganun wa may lingaw Renz. Daay kay kuya, wala si Jana. Sige Renz, manguli na lang ta. Nga Renz, tara. Tara. Ay, salamat. Nakaabot na jud ko sa akong farm. Kumusta na kaya to si Jana, no? Nindot pagka-manage diri? Hala, wow! Kanindot! Okay jud kaayo ka Jana ba? Ay, kaprisko na lang jud diri. Renz, Goy! Hala, Dam, nabot na day ka? Ladam, puro magi ka gabrod. Hala, Renz! Nakatagan lagi ka! Klaro kasi mong puro madam. Kabalo ka Dam, mingaw kasi Jana sa imo ha. Gani, Goy, no? Gimingaw po ko sa iya, ha? Dam, nindot ana. Palitan ni mong pagkaon, si Jana. Ah, okay, Renz. Paliti dito. Kidam, asa mong kwarta? Dam, okay kay na ba? Ah, okay, Renz. Darang kwarta, oh. Lakaw na dito. Kidam. Goy, unsa may plano para malipay si Jana? Kabuto na to si Renz Dam, para na tay pagkaon ba? Sakto jud ka, Goy, para malipay to si Jana. Unya Dam, paabot ra ta diri. Okay, Goy. Ay, salamat. Kalenderya na jud. Palit na ko, be? Palit daw ko. So, 80 tanan. Dam, salamat ha. Dam, busog-busog din si Jana ani. Nagda, ang Pepsi di ay. Wangoy, kalimtan yung Pepsi da. Ayo. Kata Pepsi. Ah, grabe. Nagana sulod sa tindahan, oy.
kay pag-uot ng butani. Dam, busog-busog jud taron. Goy, ganahan na jud ko ninyo kay mga buutan mo. Hala, nanamri si Renz. Oo. Dam, busog-busog jud taan ni ron. Renz, para na sa inyo ha. O kay Jana. Dam, surprise na mo na si Jana. Kamera bahala. Sige Renz, i-surprise na to. Tama dyan na, Renz. Nya, tara na. Hala si Jana, atuan ako be. Jana, may unsak ka. Ara, gimingaw ko sa kong mama. Asa di si ato? Ani magud ni Ara? Jana! Hala ma, isputi mo lagi kay ka. Jana, sirado na akong business dere. Hindi ko gusto magpaita. Mo-abroad ako. Ma, unsa na lang natong farm? Ikaw na'y bahala, Jana. Ang mga entrance ha, higuma jud. Ma, unsa man ko ni uy, daghan kay nagparking nya mulakaw ka. Jana, di naka-afford sa tuwa. Kinahanglan yun na mulakaw na ko. Ma, ako na isa diri. Kayo, pagbiyahe mo. Jana, dili na lagi ko ninyo mabugnan. May pagyato na lang ko nimo. Pero... Okay, bye. Dam, diya sa ka, Dam. Para surprise yun si Jana. O sige, Goy. Renz, magkuha sa udahon. Okay, kuya. Kaya ako'y maguna nito. Bites. Dam, diya sa ka, ha? Sige, Goy. Busog yung ko ani ron. Tagak po yung isa da. Siya ba yung kahugaw oh? Kuya, dali na. Okay, Renz. Renz, ikaw bahala diya, ha? Kaya to sa road Jana. Okay, kuya. Ay, tuwara din si Jana. Jana, Goy, Goy, wala pa lagi ka ning lakaw. dili na ko kaya, biyaan ka. Goy, gusto lagi ko mag-inusara. Jana, di ko musugot na di ka malipay. Wa ko'y kalipay, Goy. Wa na jud ko balikan ni mama. Ay sos, okay ra, Jana. Jana, nakoy pagkaon dito. Atik na ka, oy. Sure ba? Lagi, tara. Bantay ka, ha? Na, lagi. Tara. Alagoy, igunitan lagi ni mo kong kamot. Alangan, malipay na mong karon. Sure jud ha, malipay ko. Tara na. Ini, ready na. Tawag na ako si Kuya, be. Kuya, dali na! Kaya ready na, oh. Okay, Renz. Jana, diyan sa ka, diyan mangis ako. Okay, Goy. Jana, ma-surprise juga sa imong mama ani ron. Dam, okay nang tanan. Maguna sa ko ha. O sige, Goy, salamat. Jana, na-miss na jud ka. Diyan na, mga ta. O sige, Renz. Oy, naguna-una naman mo. Bagal na dito. Kaon na. Ikaw ngayon mo kayo. Jana, na-surprise ay mo ha. Goy, unsa man na? Jana, tanaw sa likod. Ma! Jana! Kuya, okay kayo.